Samantala, alamin natin ang iba pang balita sa PTV Davao mula kay Jay Lagang. Mayong adlaw, nagpagawa sug mensahe ang Archdiocese of Davao alang sa publiko subay sa pag-obserba sa Holy Week. Din giawhag ni Archbishop Romulo Valles ang mga maningbahay nga magtipid sa paggamit og sakyanan ug gasolina karong nagpabiling taas ang presyo sa produktong petrolyo nga apekto sa praying tensyon sa Middle East. Kini nga lakang paagi sa pagsakripisyo ug pagtabang sa pagtipid sa petrolyo. Yawag sab ang mga deboto nga maglakaw na lamang padulong sa simbahan kung nagpuyo lang sa duol o mag-carpooling aron nga makatipid ug makatabang sa ubang nanginahanglan karon sa supply sa krudo. Gibutyag karon sa Davao City Fire District nga duha ka mga barangay ang nag-request nga makigalayon sa ilang buhatan aron nga matukuran sila og fire station. Sumala sa maong buhatan, nakig-alayon kanila ang mga kapitan sa barangay Pakibato ug Marilog kinsa nagpadayon o nagpadayag sa buot nila nga katukuran sa fire station sa ilang lugar. Tinutungod layo na sa downtown area ang ilang lugar o posibleng malangan kung gikan pa sa sentro nga bahin. Sa syudad ang mga bumbero nga moresponde kung adunay sunog. Among request gikalipay sab sa mong buhatan sanglita. Di mailhan kini nga dako na kaayo ang gilambo sa pagpakabana sa komunidad sa hisgutanan. Batok sa sunog sa karon, paningkamutan sa Davao City Fire District nga matuman ang maong request. Ug mo kato ang mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang. Mayong adlaw. Daghang salamat, Jay Lagang. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at ilike kami sa aming social media sites at sa PTVPH. Ako si Vel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.